May na yung mga call. Ini na. Una sa dito. Kanta dyan mga call. Abangan nyo na. Yani na. Cooking. Kamu rin sa bila. Kapagpakan sa ron ha. Le para kuanda. Yaton na. Lang ito sa mga luwag na sa lehiig ng kakwa. Dari luwag makawag lang sila. Nga kalang na bandiha trapo ini boleh. Katara pa niya nakadang. Ano nida? Dako nang lang. Uling sound. Hello. Dari mga kakampungan na biyaw. Pag-graduate na sila mga pag-graduate. Carnaling. Dari daw tayo. Isip ka lang. Yarin mo yung anak buhay. Kumahon. Na. Lasing koji. Napupuno niya. Tong kamera yan. Iri pa na mo kunin. Anak buhay pa nini. Ataw mo kun na. Anak bahay. Anak bahay? Ang tatawa. Nyampo ko do. Ini na pupudo ko na ini. Ay kwan. Kukawa. Oy, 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 ay, hello. Samay tapakain na ka mo. Pakain na ka mo yan. Biyawan ulan. Bukon. Yari lang yung mga paminat katan, ano, dahil mga ganda. Yari mga Abbas family. Mga Anli family. Okay na yan. Ano no? Puno ko na gawd. Ay ini ut na. Ina. Huh? Yeah.